Duha ka pamilyahan nga nagpatabang sa GMA-RTV Balitang Bisdak human giingong natrapa sa ilang dapit. Human gikural sa matudpat ang iya sa yuta ang gipatindugan sa ilang panimay sa Barangay San Roque, Dakbayan sa Talisay. Sa detalye adunay live report si Faye Marie Dumabok FM. Bab, reklamo sa maong duha ka pamilyahan nga kun adunay emergency, lisod alang kanila ang paggawas o nga giingong gikuhaan sila sa ilang panginabuhian. Dinhinining sudlunon nga dapit sa Barangay San Roque, nagtukod og balay ang pamilyang Donaire sa luna nga binuwang gibayran og 1,500 pesos. Gikan sila sa isla sa Camotes ug base sa ilang gipakitang contract of sale nga may pitsa ang October 17, 2019. Ilang napalit ang luna gikan sa usa ka Amelita Seno. Apan ang luna gikural. Matod sa mga silingan nga iya sa usa ka Rema Joy Chua ang luna ug daanan nilang gitambagan ng pamilyang Donaire sa di pagtukod sa ilang panimay. Sa pag-adto sa GMA-RTV Balitang Bisdak sa lugar, nakasud gawas kami padung sa balay sa reklamante. Agi ni ining gamay ng agianan. Ningon sila muhatag kuno sila agianan. Nawa gyud. Sa kung asa naman ko panginabuhian ani. Asa na mo padong ani. Nga akong gisaligan kanira kong tinda-tinda. Mangayo lang mi ma'am og agianan nga ri sa kilid og kanang makita lang sa gamay ang tindahan ma'am for the meantime nga mapasa ka pagkaso ang habig ni sino. Akong maklaro ma'am nga kung kinsa tag-iya willing mi mo give up. Ako po residente ko ni ining dapita o kini ako balay o nasayod na gyud ko nga ang tag-iya ang kaniyo taa aduna gyud tag-iya. Ang mga barangay opisyal sa San Roque ni angkon nga nihatag sila og fencing clearance kang Chua kay nakapakita kini sa gikinahalang dokumento nga iya ang luna. Si Chua giisyuhan usab og fencing permit sa Talisay City Hall. Kada nag-abang diha, way siguro di ko kakuan gabang ba sa nakapalit ba na sa siyuta nga di taka dili mao ang tagiyag yun nga original. Ang tagiyag yun nga original na kanang nasamok ron kana sa illegal gyud na sila si Chua. Di ba kay naa among papilis na title. Kanya ang kanang kontra sa Amelita Seno ang ilang titulo tibuok Talisay. Unya way description ba sila gyapon kanang Amelita Seno. Dili kay kanara kan suwang daghan ang ipangako ng yuta. Basta naay bakante nga yuta, ilanay kang ila na. Samtang gipakita usab di Chua sa GMA-RTV Balitang Bisdak ang iyang mga dokumento ug nihangyo sa kagamhanan sa syudad sa Talisay nga tabangan sila sa gingong pagpangilog og yuta. Ato na po ko sa legal office niingon si attorney Giovanni Susosco. Ma'am, ang kanang ilahang yuta, ma'am, dili na insakto, walay technical description. That is a lost title. Ako'y kwarta na ikapakiha. Kay tungod sa akong kahasol, di ba diri ba? Nga akong yuta, nga ako'y tinuod, nga tag-iya. Ako dyan yung gipay. Bab, tambag sa mga barangay opisyalis sa San Roque ngadto sa mga reklamante nga ipasubay ang ilang gikuptan nga dokumento nga gikan ilang nakuha sa ilang napalitan ngadto sa mga hingtungdang ahensya kun authenticated ba kini aron usab sa pagsiguro kun wa ba sila mabiktima. Bab, Daghang salamat Faye Marie Dumabok sa imong live report.